DXDC Radyoman Report. Sakto lamang nga dili obligahon ang gobyerno sa mga nasod nga tugtan ang same-sex marriage. Diin kini maoy nahimong desisyon sa World Court of Human Rights sa Strasbourg sa nasod France. Sa interbyu sa DXDC RMN Davao kang Davao City Vice Mayor Atty. Melchor Quitain Jr, gisaysay niini nga kung basehan ang reyalidad, Kristiyano ang kadaghanan sa mga Pilipino, diin baroganan gayud sa simbahan, mao ang dili pagpabor sa maong hisgutanan. But it's not obligatory. You cannot really obligate naman government to recognize or not to recognize. So, democracy naman. Gidugang sa Vice Alcalde nga moagi pa og makuting proseso sa Kongreso ang same-sex marriage ug galing kini iduso man og himuong balaod. Sa pagkakaron dinhi sa Pilipinas padayong ginaduso ang SOGSC kung sexual orientation, gender identity, gender expression or sex characteristics nga usa ka anti-discrimination bill apan wala naglangkob dinhi ang same-sex union. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.